Siya usa ka bahandi nga lisod makuha sa uban. Usa ka nila lang nga bisan kinsa walay makalabaw sa iyang maayong pag-amuma ug matuto sa usa ka anak. Usa ka bahandi nga dili mabayran og milyones nga salapi. Anda mo sakripisyo para ug alang sa ilahang pamilya. Siya usa ka damgo nga kanunay gipangandoy sa kadaghanan. Sa kalisdanan ug kasakit siya ni barog ug nagpabiling nagpakaliko. Dili man nila mahatag ug mabuhat ang tanan nga imong gipangayo nila. Pero timan kibuhat nila tanang paningkamot para lang ikaw malipay ug mahayahay. Ilang gugma ug pagpangga way makalabaw. Sa ikaw anak, ayaw pasipad imong inahan. Na may mga higayon nga sila dili man sa imo masabtan. Pero ayaw ka na himo ang rason nga siya imong pasipad. Sa tanang mama, nagpakamama, ug amahan nga nahimong mama, ug sa mga dili pa mama, nga nagpa-as if ug sila na ang nahimong mama. Mama? Sa tanang mama sa kalibutan, Ito sa mama. Happy Mother's Day. Happy. Ako manginaot nga kamo magmalipayon kanunay ug karong adlaw.